Mayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Magapadayon kita karong adlaw sa pagtuon aning importante na topic mahitungod sa pagsimba. Importante kay ni natagaan nato og kabug-aton kaning pagsimba. Daghan kay mga magtutuo wala masayod unsa ni kabug-at ning pagsimba ug nganong kinahanglan masayran nato ang sakto na pagsimba ug kaha naay mga giisip sa Ginoo na dili sakto o dili makahimuot na pagsimba. Ang atong topic karon atong gipangaluhan, what kind of worship is pleasing to God? Sa Bisaya panahubad, unsang matang sa pagsimba ang makapahimuot sa Dios. Ikaduhang yugto na kita sa atong pagtulunan. Ako lang pahinumdom no, katong karon pa nakasubay ning atong pagtulunan. Inyong matanaw ang part 1 ning atong pagtuon didto sa akong YouTube channel under Miles 7, MYLC 7 para mas makasabot mo og maayo kung inyong matanaw sugod ang part 1 ning atong pagtulunan. Akong gituyo og review pagbalik ang atong nakatunan sa part 1 kay pamati nako daghan pa jud kay tang kinahanglan makatunan mahitungod sa pagsimba. Unsa gaytong unang punto? Worship is the privilege of the children of God. Ang pagsimba mao ang pribilehiyo sa mga anak sa Dios. Unsay pasabot nako niini, ang pagsimba mga halad kini nabuhat paghatag pasalamat dungog ug himaya diha sa Dios para lamang sa mga gitawag na anak sa Dios. Unsay pasabot ni ana? Diri sa yuta gawa sa langit ha? Walay katungod si bisan kinsa na dili niya anak na musimba kaniya. Pribilehiyo lamang ning pagsimba sa mga tao na naay relasyon sa Ginoo. Balikon nako, ang pagsimba alang lamang para sa mga magtutuo diha ni Kristo Jesus. Atong basahon sa Isaiah chapter 43 verse 7. Ang tanan, unsay pasabot ana, tanan tao sa kalibutan dili, ang tanan nga gitawag sa akong ngalan, sa ngalan sa Ginoo, but pasabot dili tanan na binuhat ha gitawag sa Ginoo nga akong gibuhat alang sa akong himaya. Sa in-English pa, created for His glory. Sa ato pa naaday mga tao na gitawag sa Ginoo alang lamang sa pagsimba kaniya. Klaro kayo ha? Gibuhat to sila alang sa himaya sa Dios. Kinsa man ni silang gibuhat for God's glory? Mga gitawag sa ngalan sa Dios, walay lain kung dili magtutuo, mga tinud-anay na born again Christians. Kadungog mo ana mga pangaturungan o mga panultihon na kasagaran gigamit karon sa wali, unsa man ang isa? God loves you the way you are. Kadungog mo ana na mga phrases sa Bisaya pa, gihugma ka sa Dios bisan kung unsa ka. Kadungog ka ana. Kana mga igsuon, dako kayo na bakak. Balikon ako. Dako kayo na siya na bakak. Wala na higugma ang Ginoo kung unsa ka. Wala na higugma ang Ginoo kung unsa ka. Ang basihanan sa gugma sa Ginoo wala nagikan sa atua kung unsa ta. Gigugma ka sa Ginoo kay tungod si kinsa ang Ginoo. Walay naa kanato na angayan sa gugma sa Dios. Kabalo mo unsay sulti sa Biblia, matud kanato atong basahon sa Ephesians chapter 2 verse 3. Kitang tanan, ikaw ako walay mapili. Usab kaniadto ni adtong unang panahon, nagkinabuhi ta sa mga kaignon sa atong unod, nga nagpatuyang sa mga tinguha sa unod ug gunahuna, nagpatuyang tag kinabuhi alang sa atong unod ug gunahuna ug sa kinayahon mga anak sa kaligutgot. Balikon nako, anak sa kaligutgot. In English pa, children of wrath, sama sa uban. Sa ato pa mga igsuon, ang tanaw sa Ginoo nato sa una na wala pa ta nagkinabuhi diha kaniya, kaligutgot. Ha? Anak ta sa kaligutgot. Kung nagpabilin ka sa imong sala, anak ka sa kaligutgot. Paminawa ko ninyo ha,
mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, pagbantay mo anang mga pulong na self-serving statement. Unsa may pasabot na ko aning self-serving statement? Mga pahayag na kaugalingon lang ang gisilbihan. Kana bang mga panultihon o wali, example ana na God loves you so much na bisan ikaw na lang ang nabilin na tao aning kalibutan, ihalad lang gihapon ni Kristo ang iyang kinabuhi sa krus alang kanimo tungod kay ining ana kaka-special diha kaniya. Kadug mo ana mga igsoon na wali, dako kana na bakak, wrong. Klaro kayo ang gisulti sa Biblia na anak ta sa kaligutgut sa Dios. Sa adlaw-adlaw na nagpabilin ka sa imong sala, nagtigom ka sa kaligutgut sa Amahan. Unsay gisulti sa Romans chapter 2 verse 5? Apan tungod sa katig-ag sa imong ulo, gahi kuno kay imong ulo, sa imong kasing-kasing, pati pod ang imong kasing-kasing, na dili mahinulsulon, dili jud ka magbasol, ikaw nagatipig og kaligutgot, sa in English pa storing wrath, alang sa imong kaugalingon sa adlaw sa kaligutgot og sa pagpadayag sa matarong sa paghukom sa Dios. Unsay pasabot ni ini mga igsuon? Kung magpabilin ka sa imong sala tungod sa kagay sa imong ulo kasing-kasing, nagtigom ka sa kalagot sa Dios ug matagamtaman nimo ni sa panahon sa paghusga diha sa pagbalik ni Kristo diri sa yuta. Napaylain na panultihon ay God loves the sinner but hates the sin. Kanuog mo na mga igsoon na panulti. God loves the sinner but hates the sin. Gihugugma sa Dios ang makasasala apan gidumtan niya ang sala. Kanuog mo na usa ni kadakong bakak. Wala nahigugma ang Ginoo sa mga tao na nagpabilin sa sala. Mauni ang gisulti sa Psalm chapter 5 verse 4a. Dili ka Dios nga nalipay sa pagkadautan. Ang Dios wala jud malipay sa pagkadautan nimo mga buhat. Verse 5b. Gidumtan niya tanan pagkadautan. Gidumtan sa Ginoo ang tanan na nagbuhat og dautan. Buot pasabot dili lamang ang sala ang iyang gidumtan, ang mismong makasasala ang iyang gidumtan. Matud pa ni R.C. Sproul ay, God does not send the sins alone in hell, but also send the sinners along with it. Giparaphrase lang ko ni habot pasabot, ang Dios wala magpadala sa mga sala na nag-inusara dito sa impyerno kung dili gipadala usab niya ang makasasala uban niini. Ayaw lagi ninyo himua ang Ginoo sama sa tawhanon na hunahuna. Ang Ginoo dili pariha kanato. Kintahay lang ha, kinsa man diri ang single na wala pay uyab. Kintahay lang, nakagusto ka sa babay, na in love ka sa babay. Nganong nahigugma man ka anang bayhana? Tungod ba kay gwapa siya? Tungod ba kay buutan siya? Tungod ba kay dato siya? Og nindot siya og batasan? Di ba naadyo'y hinungdan nganong nahigugma ta sa atong isig kataw? Pamati ako ninyo, ang Ginoo dili ingining ana. Gihigugma ka sa Ginoo lagi. Ang pagkatinuod, grabe ang gugma sa Ginoo nimo. Pero ang rason sa iyang gugma, dili naa kanimo, dili tungod nimo. Mauni ang rason. 1 John chapter 4 verse 10, basahon na to. Kini mao ang gugma, mao kuno ni ang gugma. Dili nga kita nahigugma sa Dios. Wala tay paggugma sa Dios oy. Kung dili nga siya nahigugma kanato, kung dili ang Ginoo nahigugma kanato og nagpadala sa iyang anak aron mahimong halad sa pagpasiuli alang sa atong mga sala. Ang basihanan sa gugma sa Dios diha kanato ang iyang kagalingon, walay naa kanato na angayan hugugmaon sa Dios. Nganong naghisgot man ko niini? Tinuod gigugma ka sa Ginoo pagmaayo, pero dili unsa ka. Hilabihan ang yang gugma kanimo na dili siya ganahan na magpabilin ka sa imong kinaiyang makasasala. Mao ka na ang rason sa imong kaluwasan. God loves you so much
not the way you are, but to change you into the likeness of His Son, Jesus Christ. Giluwas ka, dili para magpabilin ka sa imong sala, aron mausab ang imong kinaiya na masama ka sa kinaiya ni Kristo Jesus. Giluwas ka para matagaan ka og katungod na mahimong anak sa Dios, aron matagaan ka og pribilehiyo sa pagsimba kaniya. Mao ni ang gisulti sa John chapter 1 verse 12, apan ang tanan nga midawat kaniya. Kinsa man tong gidawat kaniya? Kanila gihatagan niya ang katungod na mahimong anak sa Dios. Unsa man na? Kanila nga magtuo sa iyang ngalan, pasabot sa tanan na nituo sa iyang ngalan, sa iyang mga gipanulti. Na ay mga panudlo karon no, na sulod na naghinay-hinay sa simbahan, usa kini ka mini na panudlo. Kini siya gitawag nato og antinomianism. Kabalo ko na ako na ning gisgutan sa una, no? Pero ato ning reviewhon. Unsa maning antinomianism? Greek word na anti meaning against, and nomos meaning law. So, but pasabot sa antinomianism, supak sa balaod. But pasabot ng usa kuno ka Kristohanon, dili na kanahanglan musunod sa balaod sa Dios, kay tungod gidawat na niya si Kristo, busa luwas na kuno siya, na bahalag magpadayon pa siya siyang sala, magpabilin siyang luwas. Ha? Kaniha mga igsoon, dako kini na bakak. Ang lain na tawag na aning doktrina kay gitawag ni og hyper grace, naghatag og gibug-aton sa kadagaya ug igo sa grasya sa Dios nga dili kinahanglan nga maghinusol og magpuyo sa usa ka masinugtanong balaan nga kinabuhi isip usa ka Kristiyano. So gitudlo ni kuno na dili na kinahanglan magpuyo og balaanon na kinabuhi, usa kini kadakong bakak. Ilang gituis ang pulong na grace o gihimo nilang hyper grace. Ang tawag nila sa tao na Kristohanon kuno, pero nagpadayon sa ilang sala, gitawag na nila og carnal Christian, a Christian who still live a worldly simple life. Basing nakadungog na mo ani mga pagtulunan, no? Kaning tawhana na iladong pastor sa mega church dito sa Singapore. Ang ngalan na niya si Joseph Prince. Ang perti kadako ang iyang simbahan og usa ni siya kailado na pastor na nagpasundayag og nagpadako ni ining doktrina na hyper grace. Pagbantay mo ni ining mga igsuon. Ang usa sa pinakapaboritong verses sa mga supporter aning hyper grace ba na ila kunong basihanan, makita kuno ni sa Romans chapter 6 verse 14a. Atong basahon ha. Kay ang sala dili makagagahom diha kanimo, kay wala ka ilalom sa kasuguan kung dili ilalom ka sa grasya. Mauni ang ilang eksplanasyon. Ang sala kuno walay gahom diha kanato na Kristiyano, kay wala ta na sa ilalom sa kasuguan kung dili sa ilalom ta sa grasya. Para sa mini na mga magtutulo sama ni Joseph Prince, mauni ang ilang paborito na verses na kuno ang Kristohanon kuno ang tananiyang sala, bisan pa ang umaabot na sala, gibayran na kuno ni Kristo Jesus dito sa krus. Busa wala nay gahom ang sala kanato, og bisan pa magpadayon ta sa atong sala, dili kuno mawagtang ang atong pagkakristohanon tungod kay gidawat na nato si Kristo. Dako kaayo na bakak. Pamati ako ninyo, ang pagtuon sa Biblia, dili lang kay usa ka bersikulo atong kuhaon. Sayop na context gali, sayop na pagtuo. Ayaw ninyo basihi ang inyong tibuok pagtuo sa usa ka bersikulo. Sayop ka na. Ang atong pagtuo wala nakabasi sa usa ka bersikulo, kundili sa gitudlo sa tibuok Biblia. Ayaw mo basta tuo lang tungod kay naay verses na makita sa Biblia, dili na siya mao. Ang atong hugot na pagtuo wala nakabasi sa usa ka bersikulo kundili unsay gitudlo sa tibuok Biblia.
Si Satanas mo gamit og mga pulong sa Dios sa dihang gitintal niya si Jesus didto sa kamingawan. So nagpaila lamang na si Satanas master kaayo na muhimo og mutuis sa pulong. Ang importante na kabaluta unsay gitudlo sa tibuok Biblia. Kung makakita mo na ang mga bersikulo sa tan-aw ninyo sukwahi ni sa gitudlo sa Biblia, tan-awa dayon ninyo ang context. Unsay pasabot nako sa context? Context gali, nagtumong sa naglibot nga kasayuran, mga kahimtang o background nga makatabang sa pagpatinaw sa kahulugan sa bersikulo o teksto. Dili lang usa ka bersikulo kundi ang tibuok passage unsay pasabot niini. Tagaan ta mo og unsay pasabot sa context sa kintahay sa James chapter 4 verse 7 atong basahon B. Sukli ang yawa ug siya mo palayo gikan kanimo. Kaning bersikulo ha, pwede ni gamiton sa mini na mga magwawali ug musulti sila. Kita mo, naatay gahom na musukol sa yawa. Suklan na to ang yawa para ang yawa mudagan diha gikan kanato. Ha? Napay panultihon nila, in Jesus name, yawa pahawa diri. Ay, dako kayo na nabakak mga igsuon. Atong tanawon ang tibuok bersikulo unsay gisulti. Balik ta, James chapter 4 verse 7. Itugyan imong kagalingon diha sa Dios. Klaro kayo no? Itugyan una imong kagalingon sa Dios. Unsay pasabot ana? Wala tay gahom batok sa demonyo. Wala tay gahom, mas maalamon si Satanas diha kanato. Ayaw mo pagdahom na makapildi ta kang Satanas. Paninguhaa na ang Ginoo mauy mo makigbatok kabahin kanato. Sa ato pa submit to God. Itugyan nato ang atong kagalingon ug tagaan nato na ang Ginoo mauy makigbatok alang kanato. Mao na ang sakto na context. Karon balik ta atong bersikulo na paborito kay sa mga hyper grace, Romans chapter 6 verse 14. Ha? Kay ang sala dili makagagahom diha kanimo, kay wala ka sa ilalom sa kasuguan, kundili ilalom ka sa grasya. Kung kaniya atong basihan mga igsuon, mura tuod na pwede ta mo padayon sa atong sala na walay kabalaka, no? Mao ba na? Atong tanawon ang tibuok context. Atong tanawon ang sunod na bersikulo dayon. Unsa man, magpakasala na lang ta tungod kay wala kita sa ilalom sa balaod. Apan ilalom sa grasya, unsay gisulti diri, ang Dios gadili. Sa in-English pa, God forbid. Klaro kay mga igsoon na ang second verses di ay sa verse 15 gasulti na gidili na magpadayon ka sa imong sala. Unsa pay gisulti diri? Verse 16 atong basahon. Nasayran ninyo nga kung matinumanon kamo nga nagpaulipon ni bisan kinsa, kung nagpaulipon ka, nagpabilin kang ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala ug mo resulta kini sa kamatayon. Buot pasabot kung magpabilin day ka na magpakasala. Ha? Kung magpabilin ka sa imong pagpakasala, ulipon gihapon ka sa sala. Kung ang imong kasing-kasing anaagyapon sa kahinam sa pagpakasala, nagpaila lamang ka na dili ka pa tinud-anay na luwas. Balikon nako, kung ang imong kasing-kasing gihapon nagyapon sa kahinam sa pagpakasala, nagpaila lamang ka na dili ka tinud-anay na giluwas sa Dios. Ang timailhan na ikaw tinud-anay na Kristohanan, dili lang kutob sa imong mga baba, nagidawat nimo si Kristo Jesus, dili na siya mao. Bisan pa usa ka kalibo na nidawat kang Kristo, kung walay kausaban sa imong kinaiya, dili ka tinud-anay na Kristohanon, mini ka na pagka-Kristohanon, giilad lang nimo ang imong kaugalingon. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 atong basahon, busa bisan kinsa nga anaa kang Kristo. Anaa ka kang Kristo, ikaw usa ka bagong binuhat. Ang karaan na wala na, ang baguan niya na. Unsay pasabot na, ang tao na tinud-anay nagibag-o ni Kristo, bag-o na pud siya og kinaiya. Ha?
Bag-o ka na binuhat, giusab ang imong kasing-kasing sa una, ganahan ka magpadayon sa imong sala. Imo pa galing ipanghinambog ang imong sala, pero karon gibag-o ka na. Dili ka na ganahan magpakasala. Wala ko gasulti na perpekto na ka, wala na kay sala. Ang akong gisulti, anaa na kay kasing-kasing na maguol sa imong sala. Balikon nako, maguol sa imong sala. Dili malipay sa imong sala. Anaa na kay kasing-kasing na nagtinguha sa paghimaya ug pagsimba sa Dios. Ang rason sa imong kaluwasan, dili aron magpabilin ka sa imong sala, kung dili aron mausab ang imong batasan, aron ikaw mabalik sa pagsimba sa Dios, dili kay magpabilin ka sa imong pagkamakasasala. Ang rason sa imong kaluwasan, dili aron magpadayon ka sa kalipay sa imong sala, kung dili aron magahilak ka ug magsubo sa imong sala, magbasol ka, maginulsol ka sa imong sala. Mao ni gisulti sa Ephesians chapter 2 verse 10. Kay kita mga binuhat niya gilalang diha kang Kristo Jesus unsa alang sa maayong buhat. Gihimo ta, gitawag ta alang sa maayong mga buhat. Wala ka naluwas tungod sa maayong buhat, apan giluwas ka para sa maayong buhat aron sa pagsimba sa iyang ngalan. Matthew 5 verse 17. Ayaw kamo paggunahuna nga mianhi ako aron sa pagwagtang sa balaod o sa mga propeta. Klaro kayo. Wala niya ni si Kristo Jesus aron wagtangon niya ang iyang kaugalingon na mga balaod. Wala ako muanhi sa pagwagtang sa balaod, kung dili pagtuman niini but pasabot gitagaan ka og kusog, gitagaan ka gahom, gibag-o ang imong kasing-kasing aron makatuman ka sa balaod sa Dios. Kabalo ba mo ng kasagaran wali karon sa mga katawhan ba kay self-serving kayo, labi na ning mga mini na mga pastor. Example niini, dawata ninyo si Kristo aron maluwas kamo sa kalayo sa impyerno. Kung kutob na inyong wali ni ana, dili na siya gospel. Unsa may gisulti, di ba mingon mo nang gisulti sa Biblia, oy John 1:12 na kung dawaton nimo si Kristo gitagaan kanyang katungod na mahimong anak sa Dios. Paspas kay mo makamemorize no. Una sa tanan, unsay pasabot sa pagdawat diha ni Kristo. Dili lang kay gidawat nimo basta lang iyang nganan. Ang but pasabot sa pagdawat sa ngalan ni Kristo, gidawat pud nimo ang tibuok niyang pulong. Unsa man ang pulong ni Kristo, na ikaw makasasala o ikaw kinahanglan magbasol, maginulsol sa imong sala. Ang lain tawag sa gospel ba kay maayong balita, pero walay tao na mudawat sa maayong balita kung wala sila kabalo una sa bati na balita. Wala ta giluwas sa Ginoo para mawagtang ang atong problema. Mauni ang kasagaran na wali karon sa mga progressive Christianity o di ba kaha sa prosperity gospel. Dawatan ninyo si Kristo para mawagtang ang inyong problema sa kwarta, panglawas o masulban ang problema ninyo sa inyong kinabuhi. Unsay tan-aw ninyo sa gospel? Luwason mo sa inyong problema? Luwason mo sa inyong kasakit o pag-antos? Luwason mo sa impyerno? Oy! Wala ka luwasa para magpadayon ka sa imong sala. Giluwas ka kay piniriso ka sa sala. Mao ni ang gisulti sa John chapter 8 verse 34. Si Jesus mitubag, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo na ang tanan nga makasasala, unsa kuno ang tanan makasasala? Ulipon sa sala. So ulipon ta sa sala. Ambak ta sa verse 36. Busa kung ang anak, si Kristo kuno, gibuhian ka, mahimo ka na tinuod nga gawas nun. Kung tinuod yung kang gibuhian ni Kristo, mahimo kang tinuod na gawas nun. Mauni ang but pasabot diri. Ngano man makahimo na ka og sunod sa balaod, kay ikaw gibuhian naman sa sala. Mao na ang gisulti diri, gibuhian ka sa sala. Apan kun ang tinguha sa imong inod, ganahan lang yapon magpabilin na ulipon ka sa sala,
kay tungod wala ka tinuod na gibuhian. Mindi ka na pagkakristohanon. Daghang kay mga tao na nagpakaron ingnon na kristohanon sila apan sa buhat dili makita ang ilang pagkakristohanon. Nagpakaron ingnon na anak sa Dios apan di ay sa pagkadinuod yawa ang ilang amahan. Mao ning gisulti sa verse 44, iya kamo sa inyong amahan ang yawa. Kinsa ang ilang amahan? Ang yawa. Ug buot ninyo nga tumanon ang mga tinguha sa inyong amahan. Kung ang inyong tinguha maong pagbuhat, pagpabilin sa inyong makasasala, sa inyong sala, tungod kay ang inyong amahan yawa. Maunay but pasabot. Ayaw mo palimbong aning mga hyper grace. Nagituis nila ang grasya sa paghatag nila og lisensya sa pagbuhat og dautan. Imbis ang grasya mo'y naghatag og kagawasan sa pagsunod sa balaod, ilang gituis. Ang tinuod na anak sa Dios maay kadaugan batok sa sala. Mao ni gisulti sa 1 John chapter 5 verse 4. Kay bisan kinsa nga gipanganak sa Dios, kung ikaw tinud-anay nagipanganak sa Dios, makadaog sa kalibutan, overcome the world. Unsay but pasabata ug kini mao ang kadaugan na nakadaog sa kalibutan, ang atong pagtuo. Busa kining atong pagtuo nagihatag ni Kristo Jesus sa atong kasing-kasing, magahatag na to gahom ug kadaugan batok sa sala. Wala gay kay kadaugan tungod kay dili ka anak sa Dios. Ang ikaduhang punto sa pagsimba mao ang pagtagad ug pag-ila sa Dios na soberano sa tanang butang. Worship is to acknowledge God's sovereignty. Ang pagsimba mao sa pag-ila sa pagkasoberano sa Dios. Karon, unsa may kalabutan sa pagkasoberano sa Dios sa pagsimba? Sabton ta mo ha? Sa libro sa Revelation, si John o si Juan sa binisaya pa, nabugatan sa kahalangdon sa pagpadayag nga iyang nadawat gikan sa anghel. Atong basahon sa Revelation chapter 22 verse 8. Ako si Juan, mao ang nakadungog ug nakakita ni ining mga butanga. Ug sa diha nga ako nakadungog ug nakakita niini, unsay gibuhat ni Juan? Ako mihapa sa pagsimba. Asa siya nihapa? Sa tiilan sa manulunda. Kinsa ning manulunda? Anghel nga nagpakita niini kanako. Si Juan sa dihang gipakita siya og dili mahulagway na pananawon, vision. Pagpadayag na hilabihan kangilngig na dili makaproseso sa iyang hunahuna. Grabe kayo kadako, dili makaya siyang panghunahuna, dili siya makaeksplikar sa tanan, dili siya makasabot sa tanan, normal na kinaiya sa tao na musimba dayon sa mga butang na halangdon kayo na iyang makita. For example ha, tagaan ta mo og example. Nindot kay siya mo kanta, uy. Nindot pa jud kay siya mo sayaw. Agoy, ang atong hunahuna na puno sa pagdaig, mauna daghang kay mga tao na nahimo og fans, naghimo og fans club, ug gihimo nilang idolo kanang mga tawhana. Tawagon dayon nila ang ilang paboritong aktor, paboritong singer, artista ug uban pa, idol! Idol! Ngano man? Kay ngilang kasing-kasing na puno sa pagdayig sa ilang idolo. Okay raman taon nang mudayeg ka sa tao, oy, pero kung imong pagdayeg nagsige na lagbalik-balik sa imong huna-huna, usa na kadako na sala, nahimo na nagani na obsession, permi na lang sa imong huna-huna. Naiuban ay, unsa gani sapatos na gigamit sa ilang paboritong basketball player, maupod ang sapatos na ilang gamiton. Unsa gani ang fashion sa ilang artista na paborito, ila ding sundon. Na ako'y nabasahan ba diha sa Pilipinas, batanong babae, murag 16 years old, nagisugo na bantayan ang tindahan siyang lola, iyang gipalit ang tanang halin sa merchandise sa Blackpink. Kaluoy siyang lula, naghilaktaw ng yang lula. Naiuban na mularga jud sa Manila o sa Singapore para lang maka-attend sa concert sa Blackpink. Kabalo mo unsay tawag na ana nila mga igsuon?
celebrity worship syndrome. Unsay lain tawag aning celebrity worship syndrome? Idolatry. Usa ka grabe na sala tungod kay usa kani ka rebellion o pagtraidor sa Ginoo na imong mangbubuhat. Atong basahon ang sumpay sa Revelation 22 verse 8. Apan siya miingon kanako, ang anghel kuno mingon kang Juan sa dihang ni simba si Juan, ayaw ka na buhata, ako usa ka isig alagad. Sa basabot ana, fellow servant, ulipon lamang ko sama kanimo. Ug ang imong isig ka propeta ug sa tanan nga nagtuman sa mga pulong niini nga linukot, simbaha ang Dios. Paghuman ug hapa ni Juan, ang sulti sa anghel, ayaw tawo na buhata. Violation ka na sa first commandment, love the Lord your God with all your heart, strength, and mind. Ang ipan ang imong kasing-kasing unahuna og kusog, imong gibaling sa uban, kadakuan na sala, busa gipahinunduman ta sa anghel. Sa ratawon ko kaisig alagad. Unsay pasabot niini, aning kalibutan na mga igsoon higalag amigo, daghan tao na mas gwapo pa kaysa atua, mas maalamon pa, mas daghag talento, o mas maayo makanta, nindot mo kanta, nindot mo sayo, o guban pa. Apan hinundumi na bisan unsa pa sila ka maayo. Silang tanan binuhat usab sama kanato sa Ginoo. Busa atong himayaon ang Ginoo na nagahatag kanila og talento. Mauna ang but pasabot diha kang sa anghel diha kang Juan. Juan, kabalo ko na napuno ka sa kamangha sa imong nakita, apan usa lamang ko kaalagad na sama kanimo nagitagaan og responsibilidad. Ang angayan nimong simbahon ang Dios, kay siya ang soberano sa tanan. Sa unang panahon, ang mga pagano daghan kay mga Ginoo na ilang gisimba-simba. Example niya na makita nato sa Biblia, gisimba sa mga Canaanites, Phoenicians, Amorites kay si Molech. Makita nato na sa Leviticus chapter 18 verse 21. Ayaw gihatag ang bisan kinsa sa imong mga anak aron ihalad kang Molech, kay dili mo pagpasipalahan ang ngalan sa imong Dios. Ako mao ang Ginoo. Kabalo mo sa ilang gibuhat, ilang mga anak ilang gihatlad kang Molech na usa ka sakripisyo. Ilang gilabay, ilang gisugnod ang ilang anak sa kalayo alang sa usa ka pagsimba kang Molech na demonyo. Nganong bugat man kay ang ilang, grabe man ang ilang paghalad sa ilang sakripisyo para pagpakita sa ilang kadakong gugma ni Molech. Pamati, bisan unsa na imong gitagaan og dakong pagtagad, dakong panahon ug pirming ginahuna, mao kana imong idolo. Kinsa gani imong gitagaan og dako na sakripisyo, mao kana imong idolo. Mingon ka, maayo na lang kay wala ko ga-idolize sama sa uban na artista. Pamati, pero unsa gani imong gitagaan og dakong panahon, kintahay imong hobby, imong basketball, imong tsakatsa, imong Mobile Legend, imong trabaho, imong anak, imong asawa, o bisan kinsa pa na imong gitagaan sa dako nimong sakripisyo, labaw sa tanan kana imong Ginoo. Wala kay panahon sa quiet time, kay busy ka sa imong trabaho para makaprovide ka sa imong pamilya. Ang imong pamilya maoy imong Ginoo. Ang idol dili man na kinahanglan na sayop. Sayop di ay nang higugmaon nimo imong asawa, dili gisugo manggali sa Bible na bana higugma ang imong asawa sama sa paghigugma ni Kristo Hesus sa simbahan. Pero ang sakto mahimong sayop kung mas gihigugma nimo ang imong asawa kaysa Ginoo. Ngano man, naay mga bana na under sa ilang asawa ug tanan sugo sa asawa tumanon bisan mapalayo sila sa Ginoo. Bisan ang kagalingon nilang asawa mao'y hinungdan sa ilang pagbiya sa Ginoo, mao kana
ang nahitabo sa pinaka-wise, pinakamalamon na tao sa tibuok kalibutan na mao si Solomon. Unsay sulti sa Biblia mahitungod kang Solomon? 1 Kings chapter 11 verse 4 atong basahon. Og sa pagkatigulang na ni Solomon, unsay nahitabo, ang iyang mga asawa, daghan manig asawa, ang iyang mga asawa nagpaliso sa iyang kasing-kasing sa pagsunod sa laing mga Dios, ug ang iyang kasing-kasing wala magmatinumanon sa Ginoo nga iyang Dios. Pwede sa diay na ang imong asawa ang makapaliso, makapalayo sa imong debosyon diha sa Ginoo. Nay uban, bisag dili ilang asawa, ilang uyab, mas gipili nila ilang uyab kaysa ang pagtagad sa Ginoo. Ngano ang Dios raman jud ang angayan simbahon sa tanan. 1 Chronicles chapter 29 verse 11. Imo Ginoo ang pagkadako, tanawa ha, greatness, ug ang gahom, power, himaya, glory, ang kahalangdon, majesty, ug ang kahalangdon, kay wala may igo na punto ani sa Binisaya, no? Hulagway. Splendor, kay imo ang tanang butang sa langit sa yuta. Nganong angayan simbahon ng Ginoo, kay ang tanan gahom, tanan himaya, pagkadako, pagkahalangdon naa sa Dios. Tungod kay ang tanan natong naangkon, ang atong kinabuhi, ang atong kusog, talento, ang atong kabtangan, atong pamilya, atong trabaho, atong ginanhawa, gikan tanan sa Dios nga angayan sa tanan natong himaya o pinakataas na pagsimba gikan kanato. Ang Dios lamang ang angayan. Ang ikatulong punto sa pagsimba, worship is the fundamental reason for our existence. Ang pagsimba mao ang sukaranan nga hinungdan sa atong paglungtad, mao kana ang rason sa atong pagkamugna. Gihimo kita para sa pagsimba sa Ginoo. You are made for God. Ang pinakakumun na pangutana sa kinabuhi, ngano kaha nagipakataw kuno? Unsa may rason sa akong pagkabugna, nganong gipanganak man ko aning kalibutana? Kabalo mo sa itubag, aron sa pagsimba sa Dios. Aron sa pagsimba sa Dios. Kabalo ko na napay daghan mga pangutana, pero ang uban na pangutana secondary ra na, dili na maong pinaka-importante. Nganong gipanganak ka na pobre, nganong wala kay daghan talento, nganong bati kag nawong o daghang ka problema, dili na mao ang pinaka-importante. Usaray pinaka-importante, nganong gibuhat ka sa Dios tubag aron pagsimba sa ngalan sa Dios. Moning gisulti sa Colossians chapter 1 verse 16, kay diha kaniya, diha kuno kang Kristo Jesus, gibuhat ang tanang butang, ang mga butang sa langit, ani sa yuta, makita og dili makita, bisan mga trono, kung ang mga kagamhanan, kung ang mga punuan, kung ang mga pagbulutan, ang tanang mga butang gibuhat, pinaagi kaniya, pinaagi kang Kristo, ug alang kang Kristo, para kang Kristo. You are made, you are created for Jesus Christ. Mao na ang gisulti sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Apan kamo mao ang piniling katawhan. Kinsa ka? Pinili ka. Kinsa ka? Pinili ka na katawhan. Ang mga harianong pari ug mga balaang nasod, unsay rason sa imong pagpili? Gipili kamo sa Dios aron maiya o aron unsa magsangyaw sa mga pagdayeg. Aron unsa magsangyaw sa mga pagdayeg. Unsay but pasabot ani aron pagsimba sa kaniya. Kaniya nga gatawag kaninyo gikan sa ngangitngit ngadto sa iyang katingalahang hayag kahayag. Sa ato pa mga igsuon, pinili ka.
Dili ka special ka sa imong kagalingon, dili kung dili pinili ka. Unsay rason nganong gipili ka aron magsangyaw sa iyang pagdaig. Unsay pasabot ana aron magsimba ka sa iyang ngalan. Ang ikaupat na punto sa pagsimba, holiness is the ingredient for worship. Ang pagkabalaan mao ang sangkap sa pagsimba. Sama sa gisulti nako ganiha, dili ta ka basta-basta duol sa Dios sa pagsimba. Bisan pagana Kristohanon ta, dili gyapon ta basta-basta makaduol sa Ginoo ngano man. Sa niagi na akong pagtulunan, akong gituki gamay ang sugo sa Ginoo sa Old Testament paghimo og tabernacle. Unsa may hinungdan nganong gisugo man sa Ginoo ang tabernacle na dili man makasulod ang ordinaryo na tao niini. Ang Parisiyo ra ang makasulod sa tabernacle ug sa pinakasulod sa tabernacle na gitawag og Holy of Holies. But pasabot pinakabalaan na lugar. Ug anang lugar ra ang high priest ra ang makasulod sa usa ka tuig ug kinahanglan maghalad una siya og sakripisyo siyang kaugalingon ug sa katawhan ug kinahanglan maligo siya og sakto ug ang iyang kinaiya sakto ug balaan. Masipyat gani siya bisag gamay sa pagsunod niini, patay jud siya atubangan sa Dios sa altar. Unsa may pagtulunan na makatunan nato diri na dili ka basta-basta makaduol sa Ginoo. Unsay basihanan nako atong basahon sa 1 Timothy chapter 6 verse 16. Nga mao lamang ang walay kamatayon ug nagpuyo. Kinsa ning nagpuyo? Ang Dios sa kahayag na dili maduol. Unsay pasabot sa kahayag na dili maduol? Na walay tao kuno na nakakita o makakita kaniya ang kadungganan ug gahom sa walay katapusan. Amen. Karon, ha? Pasabton ta mo, unsay pasabot aning kahayag na dili maduol? Una sa tanan, kung makakita tag kahayag, unsay but pasabot ana? Unsay hulagway dayon na mabutang sa atong unahuna sa kahayag? Di ba puti? Ang kahayag hulagway ana puti. Ang simbolo matud sa Biblia sa puti kay unsa man? Atong basahon sa Revelation 7-9. Chapter 7 verse 9. Sa tapos niini, ako mitanaw, si Juan kuno, si John, mitanaw. Ug didto sa akong atubangan mao ang usa ka dakong panon sa katawhan nga walay usa nga makaihap perting daghan ng katawhan na dili mahihap gikan sa tagsa-tagsa kanasod. Verse 9b. Nagsulob sila og puti nga mga bisti ug naggunit sa mga palma sa ilang mga kamot. Unsay pasabot nga nagsulob sila og puti na bisti? Unsay pasabot niya na sa puti na bisti? Hinundumi na atubangan sila sa balaang Dios. Ug walay bisang usa na makaatubang ug makakita sa kabalaan sa Dios kung wala sila sulubi sa puti nga bisti. Unsay pasabot ana? Kinahanglan tabunan sila sa pagkamatarong ni Kristo, sa dugo sa pagkamatarong ni Kristo aron sila makasimba atubangan sa Dios. Anhita sa Exodus chapter 38 verse 18 atong basahon. Unya mingon si Moses, karon pakita ko sa imong himaya. Aning panahona si Moses nihangyo sa Ginoo na pakit-on siya sa himaya sa Dios. Ngano man, unsa may tumong sa pagpangayo ni Moses na pakit-on siya sa himaya sa Dios? Para lang ba makakita siya sa kanindot sa Ginoo? Gusto niya masinati ang Dios sa mas lalom ug personal na paagi. Unsay pasabot niini? Kung dako gani imong paghigugma sa tao, gusto nimo makaila kaniya na mas lalom. Maupod kang Moses. Gusto siya na makaila sa Ginoo ug mas lalom. Gusto niya makita ang himaya sa Ginoo, ang iyang pagka-Dios. Unsay tubag sa Ginoo sa diha kang Moses? Verse 20. Apan mingon ang Dios, dili ka makakita sa akong nawong, kay walay makakita kanako og mapuhi. Gipaklaro sa Ginoo na walay makakita sa iyang nawong but pasabot sa iyang pagka-Dios og mabuhi.
Unsay naa sa Dios na wala kanato na mamatay man jud ta. Revelation chapter 22 verse 4. Nagingon ang Biblia sa Revelation 22 verse 4, makita nila ang iyang nawong. Kinsang nila? Kita. Kinakutanan makakita sa nawong sa Ginoo ang iyang ngalan, ang ngalan sa Dios naa sa ilang mga agtang, maanhi kuno sa atong mga agtang. Sa ato pa naghisgot ang revelation na moabot ang panahon na kitang tanan makakita sa nawong sa Dios. Pero aning panahon na wala gitugot sa amahan, sa Dios amahan, na makakita si Moses sa iyang naong. Nganuman unsa may naa sa Ginoo na wala pa kang Moses, ang hingpit na pagkamatarong. Atong padayunon og basa mga igsoon. Exodus chapter 34 verse 6. Ang himaya sa Dios mao ni aning panahuna dili paangayan si Moses na makakita sa nawong sa Dios. Busa gitugutan siya sa Ginoo na makakita lamang sa likod sa Dios, dili sa naong apan sa likod. Ang bakta sa Exodus chapter 34 verse 6 atong basahon. Ug miagi siya, ang Dios miagi, sa atubangan ni Moses nga nagmantala. Niagi siya atubangan, pero ang kamot sa Ginoo gitabunan niya ang nawong ni Moses. Ug mao ni ang nagmantala sa Dios. Ang Ginoo unsa? Ang Ginoo maluluyon ug mapangoron nga Dios, mahinay sa kasugo, madagayon sa gugma ug sa pagkamatinumanon. Amati ako ninyo ang himaya di ay sa Ginoo naglangkob sa iyang daghan na maayong kinaiya. Unsa maning himaya sa Ginoo, maluluyon, mahigugmaon, puno sa gugma ug pagkamatinumanon. The deeper we know God, the deeper we understand His goodness, His mercy, His grace, His love, and faithfulness. Mauni kinauyukan sa kinaiya sa Ginoo. Mao kini ang himaya sa Dios. Balikon nako ang kinuuyukan sa himaya sa Dios mao ang iyang kinaiya. Ang pagkamaayo, ang pagkamaluluyon, mahigugmaon ug matinumanon ug puno sa grasya. Apan ngano man sa Revelation naghisgot man ang upat ka anghel nagapalibot niya na walay undang sa pagbatbat. Revelation chapter 4 verse 8b. Adlaw ug gabi, unsay but pasabot, walay undang kuno. Wala gayud sila muhunong sa pag-ingon, sa pagbatbat ang mga anghel. Unsay lang gibatbat? Balaan ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, nga mao ang kaniadto ug karon ug sa umaabot. Diba sa dihang nagpakita ang Dios sa iyang himaya ni Moses, nagbatbat man siya sa pagkamaayo, gugma, grasya, kaluoy ug pagkamatinumanon. Ngano man diri na ang gibatbat sa mga anghel na walay hunong kay balaan raman. Sa ato pa unsay but pasabot ni ana. Holiness mga igsoon highlights His utter uniqueness, perfection, and moral purity. Unsay but pasabot aning balaan, gipasiug na sa iyang bug-os nga pagkatalagsaon, kahingpitan ug moral nga kaputli. Unsa may but pasabot ana siya mga igsuon, sa ato pa dili ka kaduol sa pagsimba kung wala kay bug-os na pagtan-aw na siya talagsaon ra. Siya ang hingpit sa tanan sa kinaiya, sa gugma, kaluoy ug grasya. Kanang tanan na kinaiya nagisgot na sa iyang pagkabalaan. Sa ato pa imong gitabunan ang imong kagalingon siyang gugma, kaluoy ug pagkamatinumanon ug uban pang kinaiya sa Dios aron ka makasimba sa Dios. Unsay pasabot ana? Unsay pasabot ni ana? Ayaw simba kung nakay gitaguan kasuko sa imong igsuon o kang bisan kinsa. Ayaw simba kung naa kay gitaguan na sala, nganuman, kinanglan una, hiluan nimo imong kagalingon. Kinanglan una,
sakto ang imong batasan, nakapangayo ka og pasaylo, na walay bahid sa imong kasing-kasing ug hunahuna, usa ka makasimba og sakto. Ang ikalimang punto sa pagsimba, the priority of life is worship. Ang prioridad sa kinabuhi mao ang sagsimba. Mao ni sin Unsay pasabot niini mga igsuon, ang pagsimba is a way of life for the Christians. Ayaw tagai og parte ang Ginoo sa imong kinabuhi, kung dili tagai siya sa tibuok nimong kinabuhi. Dili ka pwede mingon na, Lord, basta Sunday imuha ni na adlaw. Ang uban adlaw di ay. Lord, muhatag ko og 10% tithes. Ang 90% day sa imong kwarta. Ayaw himuang Ginoo na parte lang sa imong kinabuhi. Ang Ginoo mao ang tibuok natong kinabuhi. Ayaw siya tagay sa gamay nimong panahon, kung dili sa tibuok nimong panahon. Unsay pasabot nako ni ana, wala kong magsulti na muhunong nakagtrabaho sa imong trabaho o mo-devote na lang katanan sa pagsimba. Dili na mao. But pasabot ang imong gugma mulabaw sa tanan nimong oras og debosyon. Mo nay but pasabot sa love God with all. All gali, all circle na siya. Sa ato pa all Monday to Sunday, all days. Gugma siya. Sa tanan nimong finances, sa tibuok nimong pamilya, sa tibuok nimong trabaho, ang tanan ihalad nimo sa Dios. Sa ato pa, kung ikaw teacher, paninguha sama sa ka nagihalad nimo imong trabaho, ang tanan nimong trabaho sa Ginoo, pinaagi sa imong pagtudlo. Kinahanglang sakto og paghimo og tarong. Kung ikaw supervisor man sa usa ka ahensya, kinahanglan imong trabaho usa ka pagsimba, tarong ang imong buhat na usa ka pagsimba diha sa Ginoo. Unsay gisulti sa 1 Corinthians chapter 10 verse 31? Busa bisan mo kaon kamo ug muinom o bisag unsa ang inyong buhaton, buhata kining tanan. Klaro kay buhata kining tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Unsay pasabot niini? Kinahanglan di ay naatay God conscious mind. God conscious mind. Unsay but pasabot anang God conscious mind? Pangunahuna na sa tanan natong lihok o buhat anaa ang Dios. Tanan natong lihok ug buhat anaa ang Dios. Ang akong Bible study karon sa akong anak ug sa akong asawa naa sa Book of Esther. Og nakahisgot ko mahitungod kang Queen Vashti or Queen Esther na perti kayo kadaghan og maid. Na ay maid na mupaligo sa iyaha, maid na mupahid og lotion, maid na mo shampoo, mubutang og pahumot. Nganong daghan man kayong maid ang usa ka queen sa unang panahon? Usay ray rason ni ana, paghatag og pahimuot ni Haring Ahasuerus. Paghatag pahimuot ni Haring Ahasuerus para malipay ang hari. Nganong nakahimo man ang mga maid na perpekto jud ang ilang gibuhat, kay naay sila'y gitawag og king conscious mind. Permi na lang silang unahuna na ang ilang trabaho para sa kahimuot sa ilang hari. Pangutana, unsay mahitabo sa maid kung naa sila'y makitang usa ka kaspa sa buhok ni Queen Esther? Patay ang maid. So grabe jud di ay na magbantay sila sa ilang trabaho. Kinahanglan jud ay perpekto ug walay sayop na makapasuko sa hari. Kung ang mga maid nagbantay sa ilang panilbi aron lamang masilbihan ang tawhanong hari na si Ahasuerus, unsa pa kaha ang atong pagsilbi sa hari sa tanang hari kung sila na ay gitawag og king conscious mind? Kita pod kinahanglan na gitawag og God conscious mind. Panghuna-huna na sa tanan lihok ug buhat anaa
ang Dios. Mao ning gisulti sa Ephesians chapter 5 verse 15. Busa, pagbantay, pag-ayo. Unsa sa in English? Be very careful. Dili lang kay careful, but very careful. Kung giunsa ninyo pagkinabuhi, unsay ibot pasot, pagbantay mo pagmaayo sa atong pagkinabuhi. Dili ingon na dili maalamon, kung dili ingon na maalamon. Unsay ibot pasabot ani? Puna ang imong utok sa pagkamaalamon sa pulong sa Dios aron magbantay ka sa imong kinabuhi. Ang ikaunom na punto sa pagsimba, the driving force of worship is love, adoration, and thankfulness. Ang nagpalihok sa pagsimba kay gugma, pagdaig ug pagpasalamat. Ang pirmi na kong gibalik-balik sa akong anak no kay suguon gana tikaw anak, ayaw jud pagbagulbul kay walay gugma gani ang imong pagsunod kanako, dili jud na dawaton sa Ginoo. 1 Corinthians chapter 13 verse 3. Kung ihatag ko sa mga kabus ang tanan nga akong gipanag-iya, o gitugyan ko nga akong lawas ngadto sa kalisdanan, aron ako makapasigarbo, apan walay gugma, wala ako'y kapuslanan. Klaro kay mga igsoon, no? Bisag unsa pa kahalangdon, bisag unsa pa kadako, bisag unsa pa kadako ka matagayon ang atong halad, dili ug dili jud na dawaton sa Ginoo kung walay gugma. Importante, bisag unsa pa kadako, dili jud na pagadawaton sa Ginoo, kinahanglan diay naay gugma ug dili pinugos. Mo ni ang gisulti sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, ang matag usa kaninyo kinahanglan muhatag kung unsay inyong gikom sa inyong kasing-kasing nga ihatag. Dili nga magukon-ukon, dili kay magduha-duha ka o sa pinugos. Kay ang Dios na higugma sa malipayong maghatag. Unsay ibot pasabot ana, kung nakay hatag sa pagsimba nimo, ayaw pag-ukon-ukon, ayaw pagduha-duha, kung ayaw na dili pinugos. Ha? Dili siya pinugos kung dili na ay kasing-kasing sa pagsimba, na ay gugma. Importante kay ang gugma, mga igsoon. Mauni ang ikapito na punto sa pagsimba. Worship is a willful surrender. Ang pagsimba kay tinuyo nga pagtugyan. Ang pagsimba dili na madala sa pinugos, ha? Kung dili kinahanglan tinuyo na kasing-kasing. Ha? Unsay gisulti sa Joshua chapter 24 verse 15. Apan kung ang pag-alagad sa Ginoo daw dili nimo gusto, pagpili alang sa imong kagalingon. Karong adlaw kung kinsa ang imong alagaran, apan kabahin ka nako ug sa akong panimalay, mag-alagad kami sa Ginoo. Tanawa ra gud ninyo, nagdesisyon sa kasing-kasing ni Joshua na usaray simbahon ang Dios. Ang usa sa kinaiyan na dili gusto sa Ginoo kaning pagduha-duha nganuman. Kay kaning pagduha-duha usa ni karesulta sa kasing-kasing na hipokrito nganuman. Mauni ang tao na dili kahatag sa tibuok niyang kasing-kasing kay laing nagkupot siyang kasing-kasing. Parehas ba sa babae ba, example ni Hana, nanay nanguyab niyang duha ka lalaki, unya dili siya kadesidar, iya na lang gisugot ang duha ka lalaki para ma-enjoy niya ang benepisyo gugma sa duha. Unsa may tawag nimo nang bayhana, sana dalawa ang puso ko, dili two-timer na siya. Ha? Mauni ang gisulti sa Matthew chapter 6 verse 24. Walay usa nga makaalagad sa duha ka agalon, bisan diin dumtan nimo ang usa o gigugmaon nimo ang usa, og ikaw igahin ang usa og tamayon ang usa. Unsa may but pasabot ana mga igsoon, dili ka pwede makasilbi sa tibok nimong kasing-kasing sa duha ka agalon. Dili ka kasilbi sa Ginoo ug sa libutanon nga kalipay. Moabot jud ang panahon na wala na kay panahon sa pagsimba. Uy, busy na kay ko sa kong trabaho. Pangatarungan na lang na. Ha? Sa una gali na nanguyab ka sa imong asawa, bisag unsa ka busy nimo, tagaan jud nimo panahon ngano man. Kaya dili ka mahimutang kay imong kasing-kasing nagbuto-buto sa gugma.
Wala gani kay panahon sa Ginoo, kay wala kay gugma sa Ginoo. Mao kana ang rason. Dugay ra ka nagtago-tago sa imong kalibutanon na material na kalipay. O karon nagdesidar na ka na mubiya sa simbahan, kay gikapoy na ka, dili na siya mao, kay gikapoy na ka sa imong konsensya na perming gibalik-balik na makasasala ka. Nganuman, kay mas gihigugma nimo ang kahalayan kaysa Ginoo. 1 John chapter 2 verse 15 atong basahon. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan. Klaro kayo ha? Ug ang bisang unsa nga anaa sa kalibutan, kung adunay nahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala diha kanila. Klaro kayo nagpahinumdum ang pulong, ayaw higugma ang kalibutan. Unsay naa sa kalibutan mga igsoon? Kwarta, material, komportabling kahimtang, pagkaon na lamian, unsa pa? Mga gahom, kabantog, himaya. Dili na ka maghago, dili na ka magkasakit, dili na ka mamublima sa kwarta. Si Satanas andam kay muhatag sa tanan natong gipangandoy, basta biyai lang si Kristo. Mauni ang gipangandoy ng mga butang sa kalibutanon na hunahuna. Ngano man jud na dili man ka pwede magakupot sa kalibutanon. Tungod kay kaning tanan aning kalibutanon ug mga luho aning kalibutanan na pangandoy, mauni ang gihinam-hinam sa atong lawas nun nga tinguha. Ang atong lawas gusto og sayon, dili ta ganahan na magantos, walay sakit ug maglipay ta pirmi. Ang tanang luho sa atong lawas ihatag apan supak ni sa gisugo sa Biblia. Unsay gisugo sa Biblia? Na mamatay ta sa atong kagalingon na gusto o kahinam. Mao ni ang gitawag og health, wealth and prosperity gospel na sa kadaghanan simbahan karon perting dakua, perting daghana og perting daghan gawali. Dili lang diri sa Amerika kung dili sa Pilipinas pod kaning health, wealth and prosperity. Ngano man kay ilang ganahan madunggan na ang Ginoo muhatag sa tanan nilang gusto. Walay sakit, maayong panglawas, abunda sa bahandi ug kauswagan, mao ni ang gusto sa atong makasasala na kinaiya. Gusto ta makadungog og saad sa Biblia na ihatag sa Ginoo ang luho sa atong lawas nun nga pangandoy. Dako kana na bakak, kay ang Dios nagsaad na ikaw muagi og kasakit og pag-antos sa atong pagkakristohanon. Sukwahi kani sa saad sa mga health, wealth, prosperity gospel, mini kana na mga pagtulunan. Nganong nagisgot man ko ani? Kay mao kini ang butang na gitawag nato og distractions. Ug unsay binisaya sa distractions? Mga makabalda sa atong paglakaw. Unsay tuyo sa distractions? Para magduha-duha ta. Mauni ang rason sa atong pagduha-duha. Kung ang imong usa ka tiil anaa sa kalibutan, ang usa ka tiil nimo anaa sa simbahan, dili na siya pwede. Psalm 119 verse 112. Gikiling ko, tanawa diri, gikiling ko ang akong kasing-kasing sa pagbuhat sa imong kabalauran. O sa ibot pasabot sa gikiling ko, ako nang ginisidar sa akong kasing-kasing. Ang tibok na akong kasing-kasing, nakasiguro na, intentional na, sa kahangturan, bisang hangtod sa katapusan. Diri makita ninyo ang kasing-kasing ni David. Nakadesidar na siya sa pagtugyan sa iyang kagalingon sa Ginoo sa walay pagduha-duha. Ang kinun-anay na nagasimba, intentional na naghatag siyang pagkalagad na walay reserbasyon. Balikon nako, ang pagsimba walay pagduha-duha, walay reserbasyon. Mo na gisulti sa verse 13, gidumtan ko ang doble nga hunahuna. Unsay ibot pasabot sa doble na hunahuna? Double-minded. Grabe ang kasuko sa Ginoo sa mga tao na doble ang hunahuna. Apan gihugugma ko ang imong balaod. Mao na ang gisulti ni David. Mismong si David nasayod ang kahugaw o ganahuna sa mga tao na dubli o ganahuna, ang mga tao na dili
makadesiderar. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon ng hinaot ko na ato ning padayunon sa sunod natong kita. Mag-ampo kita. Dalaygon ka o Diyos ug simbahon ng imong ngalan. Nagpasalamat ako sa imong mga kusog ug sa imong kaalam na imong gipaambit kanako alang sa pagsangyaw sa imong mga pulong o Diyos. Nagaampo kami amahan na pasayloan mo kami sa among mga sala, sa among mga pagduwa-duha, sa among pagsilbig, pagsimba kanimo. Tuguti amahan na makat-on kami sa among mga pulong, tabangi kami sa among paglakaw o pagsimba kanimo, tudloi kami ng among tibok kasing-kasing hunahuna o kusog, makahimo sa pagsimba kanimo na walay reservasyon. Among ihatag kanimo ang tanan dungog himay pasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.